Mo nang ug ato ning basahon ang panultihon, grabe daghan kag makatunan sa imong kinabuhi nga feel nimo nga okay ra diha nga nabuhat nimo sa imong kinabuhi. Feel nimo nga ang pagpakasalaan ning kalibutan na is okay ra, pero sa panultihon tambagan ka, warningan ka sa imong ginabuhat diri sa kalibutan. So hello everyone. Magbasa ta karon sa panultihon. Ang panultihon is mo na siya ang Proverbs sa English nga version. And sa Proverbs is diri ta makakuha og wisdom, the knowledge, and tudluan ta sa Ginoo sa pagkinabuhi sa matarong. The wisdom will teach you how to have fear in the Lord. Sa uni mo pagbaton og kahadlok sa Ginoo. Ug pag mahadlok gani ka sa Ginoo, mo nay sinugdanan nga matagaan kag kaalam. Ang kaning panultihon mo ni siya maghatag nimo ug mga tambag sa imong kinabuhi ug unsaon pagkinabuhi dirin aning kalibutana. So karon atong basahon ang panultihon 6. Ngano man kay karon Marso 6 mao nang if unsa pitsaha pwede ka mo basa sa panultihon kay ang panultihon is naa siya'y 31 ka book chapter, so that pwede ka pitsa 1 if mo basa kag March 1 abot sa 31 and magbalik-balik kag basa everyday. Lindot kayo basahon ang panultihon kay tudluan ka diha sa Ginoo, kabalo ka diha, tudluan ka sa Ginoo nga unsay matarong ug unsay dautan, ug ang dautan I know nga kitang tanan nakasulay ta sa mga mahimong dautan. Mo nang ug ato ning basahon ang panultihon, grabe daghan kag makatunan sa imong kinabuhi nga feel nimo nga okay ra diha nga nabuhat nimo sa imong kinabuhi. Feel nimo nga ang pagpakasalaan ning kalibutan na is okay ra, pero sa panultihon tambagan ka, warningan ka sa imong ginabuhat diri sa kalibutan. Ug tudluan ka sa Ginoo nga unsay angay buhaton para mahimo ka ug matagaan kag kinabuhi nga walay katapusan. So karon ato siyang basahon, panultihon 6. Ang panultihon 6 kay anang is about ni siya sa pasidaan, o di ba ga warning dayon siya dayon, dugang nga pasidaan. Anak, para ni natong tanan, nakasaad ka ba nga ikaw ang mubayad sa utang sa laing tawo? Nalitag ka ba sa kaugalingon mong mga pulong ug nabitik sa kaugalingon mong mga panaad? Kun mao kana anak, ubos ka sa gahom ni anang maong tawo. Apan ani ay paagi nga makalingkawas ka gikan niini. Adtua siya pagdali ug pakiluoy nga pasayloon kaniya. Ayaw kini katulgi, kinahanglan nga makalingkawas ka sa litag sama sa langgam o sa lagsaw nga miikyas gikan sa mga ngayam. Tawong tapulan, kinahanglan nga makakaton ka ug pagtulunan gikan sa mga hulmigas. Wala sila'y pangulo o dako-dako o hari, apan magtigom sila sa ilang pagkaon panahon sa ting-init alang sa ting-tugnaw. Magpadayon kabalamang og katulog, tawong tapulan. Kanus-a ka man mubangon, muingon ka ba lamang mutagpilaw lamang akog kadiyot o makigyup ug mangiyugpos una ako ug mupahulay ug makadiyot. Apan samtang matulog ka, muhasmag kanimo ang kawadon sama sa armadong tulisan. Ang walay hinungdan og daotang mga tawo magsuroy-suroy aron lamang pagsultig bakak. Mukidhat sila ug musinyas aron paglimbong kanimo. Samtang naglaraw sila dautan diha sa hugaw nilang una-una ug kanunay nga naghaling og kasamok. Tungod ni ini, salit sa kalit mahiagom sila sa kadaot ug mga pukan ug dili na gayud dili na gayud makabangon. Adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo ug dili siya makatugod. So atong basahon ang 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo. Muna, ang garbusong tinan-awan. Kaduha, ang bakakong dila. Ikatulo, ang kamot nga mupatay. Kaupat,
ang hunahuna nga maglaraw og dautan. Kalima, ang magdali pagbuhat og dautan. Kaunom, ang bakakong saksi ug ang tawo nga maghaling og kasamok tali sa mga managhigala. Moto siya ikapito. Pasidaan batok sa pagpanapaw. Napo jay sumpay about sa pagpanapaw. Katong ganiya napay mas more kaning about sa pagpanapaw. Anak, buhata ang gisugo kanimo sa imong amahan. Ug ayaw gayud kalimti ang gitudlo kanimo sa imong inahan. Itisok ang ilang mga pulong diha sa imong kasing-kasing ug isilsil sa imong alimpatakan. Kay ang ilang gitudlo magtultol kanimo kun magpanaw ka ug mubantay kanimo panahon sa kagabion ug magtambag kanimo panahon sa adlaw. Ang kasuguan mao ang suga. Ang mga pagtulunan mao ang kahayag. Ug ang pagbadlong maoy magtudlo kanimo unsaon pagkinabuhi. Unang maminaw gid sa mga pagbadlong sa mga tawo. Makapalikay kini kanimo gikan sa daotang babayi ug sa malamaton niyang mga pulong. Ayaw patintal sa iyang katahom ug ayaw palitag sa iyang madanihong mga mata. Mahimong mabayran lamang og usa ka buok pa ng usa ka daotang babayi apan ang pagpanapaw makaparot sa lalaki. Makadala ka bag kalayo diha sa imong dughan nga dili masunog ang imong biste? Makalakaw ka ba sa nagbagang uling nga dili mapasok ang imong mga tiil? Mausab kini ang mahitabo sa tawong makigdulog sa asawa sa laing tawo. Magantos gayud ang magbuhat niini, dili tamayon. Sa mga tawo ang kawatan kun mangawat siyag pagkaon kay gigutom man siya. Hinuon kun madakpan siya, kinahanglan magbayad siyag 7 ka pilo ug ihatag niya ang tanan nga iyaha. Apan ang mananapaw walay maayong panabot. Gidaot lamang niya ang iyang kaugalingon. Kulatahon siya og kawad-ag dungog ug maulawan. Dili hitupngan ang kasuko sa bana nga mga bubho ug dili masukod ang iyang panimalos. Dili siya mudawat ug bayad ug dili mapuypoy ang iyang kasuko. Bisag unsa kadaghan sa gasa na ihatag kaniya. All glory belong to Jesus. So, grabe kayo no? Tudluan jud ta diri sa panultiyon. Kani pa lang, this is the beginning of my content. Dugay na akong gaplano ani nga ang Proverbs is everyday gyud nabasahon ako. This is this panultihon kay mao ni siya maghatag og kaalam sa mga katawan, especially my friends and especially my mga relatives and my family nga makadungog ani kay sometimes dili ko maka-message nila, dili ko maka-personal og duon nila makastorya. But this kind of vlog, this kind of content nga makadungog sila sa pulong sa Ginoo, pwede mo makabasa sa panultihon para mas makabalugid mo nga unsa ka tinuod ang gusto nga ipagbuhat sa Ginoo. Tanan nga pagkaduutan nato diri sa kalibutan mao nay magpunta nato sa kalaglagan. And una, mamatay ta diri sa kalibutan. Ang kaduhang kamatayon mo nang ibutang ta sa impyerno ug magpadayon ta sa atong dinautan nga binuhatan ug dili ta modawat ni Jesus Christ as our Lord and Savior. Manang dapat pud nato gyud nga sundon si Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Kani siyang panultihon is naani siya sa Old Testament. Ang the right ani is si King Solomon, the wisest man. Mao siyang gitawag the wisest man kay grabe kay siya kaalam nga gihatag diha sa Ginoo. No? Daghan patag mga words about ni God ugma magbasa ta about sa Panultihon City. Tudluan jud mo og tambagan mo sa Ginoo ana. No? Grabe kayo. Even ang pagkatapulan gi-explain dito sa Ginoo nga dili ta dapat mahimong tapulan. Dapat yuta everyday magbuhat tag trabaho just like sa mga hulmigas. No, ang mga humigas nangita sila pagkaon everyday ting-init ug panahon sa ting-ulan matingala ta nga wala sila nangaanod, wala sila gigutom. Kay nag-andam sila pagkaon. Dapat inana po ta atong mindset ng mga tao para dili ta maglisod. Magkugi gyud ta ninyo. Ug kung saon pagkugi, pangayog kaalam sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y maghatag nimo kaalam ana.
And also i-explain dito sa Ginoo ang bawal ang mga pagkabakakon mo na magtultol nato sa pagkadautan. Also ang pagkabakakon maghatag nato nag trust issues sa mga tao nga nisalig sa atoa. Mo nang repent if nakapangmakak ka sa mga tao, repent pangayag pasaylo sa Ginoo una. Also pangayag pasaylo sa mga tao nga imo na ginanaan. And also i-explain sa diri sa Ginoo nga katong 7 ka buok nga gibawal niya. Mabasa nyo na basa sa panulsion size. And also ang pagpanapaw. So ikaw if minyo nakadungog ka, nakabasa ka karon, minyo ayaw gyud pangita ug laing babayi or lalaki sa imong kinabuhi. Okay, kinsa na ganina ang imong ipakaslan diha, that is the perfect girl nga para nimo. Ug diha ka i-mold sa Ginoo nga ikaw makabaton ka diha ug mga lessons sa imong kinabuhi nga saon nimo pagsalig, saon nimo pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mo nang naadyoy time nga makasabot ka, pinaagi po nimo sa pag-obey sa word sa God. Kay if maminaw ka or mabasa ka, ikaw gyud ang magistorya sa Ginoo. The Lord will says to you, the Lord is speaking to you now. The Lord is giving you life. The Lord is giving you salvation if you accept Him as your Lord and Savior. So that tanan nga mga promises sa Ginoo ihatag na nimo. Basa sa pulong sa Ginoo. Balik niya. Ug ayaw nagbalik dito sa mga binuhatan nga dili makapunta nimo sa kalangitan. Ug ayaw duol dito sa mga lugar nga punta sa katubigan na init kaayo. Ug mao na ang impierno. Mao nang if you listen to me and you will hear the voice of God, pinaagi sa akong pagbasa aning pulong niya. This is the word of God. And I know if magpadayon ka diya sa Ginoo, ma-change yun imong kinabuhi. So, everyone, goodbye and shalom. Thank you for hearing the voice of God. Thank you for watching. This serve as your healing sa imong kinabuhi. Tagaan jud kag kaayuhan sa Ginoo. And all glory ginitanan sa Ginoo. Amen and amen.